putay sa apostolic succession gikan nimo balik ngadto sa mga apostoles. Sintar ka na diri palihog dad-a nya kana yung standard nga referensya kay aron atong i-publish ngadto sa uban nga kani katuhuan gud ni. Mo na atong tumuog tuyo. Wala ta dinhi mo anhi nga magbandilyo ta nga kining Katoliko mo gini tinukod ni Kristo. Kay hibaw ko di gid mo mudawat anak mga dili Katoliko. Nya nabi atas ecumenism karon. Nya iskandalo ba na sa mga non-Christians magtan-aw na to nga niabot tag 48,000 ga katag-katag ta nya pulos nangangkon nga moy tinukod ni Kristo. Nay division na nato nga ang Ginoo nagampo ba na San Juan 17:21 nga magkahiusa ta. Mo nang namugna ning katisismo. Pagpanawagan natong tanan nga palihog magtinabang nga ita pagsubay. Dili kay mag-ihay na lang tagpresentar nga kami mo'y tinuod. Di man na mao. Ha? Mo na atong katuyuan. Kanang mga dili Katoliko, hayoon ko kamo sugod karon maghimo na mo og research. Nya para balance kay niya pamantas kalibutan ato putong pangkutloon. Kita bitaw ako analogy ra ni ha. Kana bitaw magsubay og kinsay ilang maninoy ug maninay. Kanang sa bunyag ba? Nya di makita sa record sa akong binto. Ang susiho na nakadtumang mga nakatestify nga mga silingan. Kano sa amang kanatao doon 1975. Kinsa man imong silingan nga makatug-an ka nga hantog karon naa pa. Nya makatestify si kuan. Ato una tinuod ning bataa gibunyagan so tinuod na. Sa to pa ay ang referensya sa atong palibot as long as valid siya, authentic, pwede na to na igumon. Aron tan do na tay kabasihan sa atong pagpahimatuod. Ingon na ang atong punto. Kay laing kay paminawon maglalis ta. Yang atong ilalisan pulos ta mga Kristiyanos. Mo nang hinaot ko nga nasabtan ninyo ang akong punto. Mo nang natay katisismo. Okay ra kana nay? Ha? Balidre, Hmm. hindi ko makiglalis kay Lagi. dili man ko prepare do. Sige. Ang ako lagi pa Sunod og pagkabalik ka ug ano ko kabalo nga magbait sa man nga nakani ko. by chance. Na nga. Sunod dadin niya mig referensya nga kanang kuan ha? Ay pilmi na. Kana. Tagay ko ani. Chance ra ba? Ihatag ni kupon garo makadungog. Ayun, usap. Asa man ay kanang puyo? Usap pa. Gibasa ra man ko tunako sa istorya ni Tito nga ingon dato nga. Sa to pa diay ang true church if you don't mind, di na ta mo balik na kay humanaw. Lagi. So, sa man day imong community. Sa to kung ingon nimo nga tagay ko kuan, Dre, sorry nga wala ko dili ko prepare. Okay ra. By chance ra nga ani ko dire. So kung Salamat nga damuhan ko nakatambong nimo, ka. okay ra kay di gud ko prepare. Pero okay ra ka to akong hangyo sa imo nga mag-research ta. Ay dugay na ko sige ko research Dre. Tuganin niya mi ha. Ay sure. Sure. Kana yung katubang apostolic succession ba? Ha? Oh sure. Nya kinsa gibilan ni Pedro Siabi. Kay nagian na mo dire kada ka namang mga debate may mga pare Adil lang tama ng debate. Magkagubot na. Ihatag lang yan ni Kuya Antonio. Nya nay of course mahangyo na ko gamay nay bibliology gamay ba. Kana bang referensya nga standard? Bible atong basihan wala lain. Bible. Di na lang na maglalis na kay. Kung Bible ato basihan, wala may problema. Nya ako puta na sa imo, ka problema man ka, ingon man day ka, awa ko kaandam, wala man day ka. So di lang ta maghisgot ana. Lagi, ana lagi hisgot kayo magira ka kaandam. Mayo makakayo makakayo. Natural. Anytime ko pero agi ra magud ko Dre. mo kay ug ako dili ko andam, dili lang ko magsaba-saba. Ay ano man. Dili kay ko moingon. Wa man na. So hilom na lang kay wa makakaandam. Ingon magud ka kita ko references. Oh. Di ko prepared good. Lagi di hilom na kay wa makakaandam. Unya nang magandam na ka ha. Sige, napahilay po tanay. Sige, salamat.